Bayu Butang Kedatangan atau dikalipai The Welcome The Baby Boy. Amanah dikikai melipai kita kasihan atau umat atau Om Daitun Antios Sakian Kina Budi. Welcome to the world, baby boy. Saya pangalan dari dia ni. Card. Okay. Bingkoi. Sini ya, bingkai mereka bingkoi. Apa nama dia? Punya kan? Welcome. Welcome saat kau pagsimbang di ini. Ako binasa ulaw today ang United Church Men o ang celebration of the biggest boy. Ang United Church Men sukat pa sa una ang mga simbahan nagpag-uan ng ini. Uy, ano nagpukul man ang simbahan? Sa presensya sa ang mga UCM. Una, pag-uulo sila kay ang mga UCM, dili gayod sila makapadayon kung wala yung CWA. Mao ang gihimo sa mga simbahan, ilang gi-merge ang buhang organization o gihimo na nila kininga UCM CWA Group. Kaya kung dahil ang UCM, ingon pa ni Dr. Papanaw sa una, UCM, you see them, you see them not. Muna na kailangan din na ingon. Kaya ang mga UCM, dili sila gusto sa mga trabaho sa CWA na anang ginagmay. Kanang kuti-kuti mga butang na gagmay. Ang UCM, gusto sila ang gagko ng mga butang. Dinagko ang ilang ginagisigutan. Apan iini ng butang, mamalagdong ta sa habiling Apostol San Pablo, alam sa mga kalalakian sa simbahan. O kinigili lang alam nila, alam hindi sa kanan mapabahagi, mapatangon o magagbay ng mga bata. Kini alam ka ninyo. But today, this is specially dedicated sa atong mga kalalakian ng mga hapto. Unsa man ang mensahe ni Apostol San Pablo. Una, si Tito nga iyang sinaligan o iyang isa nga nahimo usa ka converted. Iya siya giingnan nga pabilin ka diha sa Crete o aduna kay duha ka responsibilidad. Una, Tito, Indonesia, hapsaya ang tanan. Put things in order. Kung ikaduha, mo-appoint ka o mga elders sa simbahan. Busa, nun na gusto sa Pablo, kailangan ka ni Kolor ng Patriarchy, tingon siya, upili ka o mga leaders sa simbahan o ikinahanglan mga lalaki. So iyan gi usa-usa ang mga responsibilidad sa mga leaders nga magdumalag sa simbahan. Klaro ang iyan gi istorya. Ingon siya, ayaw kalite ang akong ipanungod kanimo na angan mong pilion mao ang mga tao nga dili sa labayon.
ang ilang asawa. O kinahanglan ng ilang mga kabataan, mga tumutuusap o dili kapasanginan na nagkapatuyan lang sa ilang kinabuhi. So kini, no? Kini ang gusto ni Apostol San Pablo na i-observe dito sa Crete o pinaagi sa pagdumalaan ni Tito. Iyang hapsayon ang simbahan pinaagi ni ini na setup. O siya nabili o mga leaders so gitanaw kung kinibadili sa lawayan. Gitanaw kung usan ba ang asawa? Yan ito nagawa ini sa PSA. Nagkuha ang sinumar. Gitanaw. Unya, ingon niya, tanawa sa kung ang iya bang pamilya, iyang mga anak, dili mga buluyagod. Nga wala lang nagpatuyan, na si ilang nagpatuyan sa ilang kinabuhi. Mga kaisunan. Kini nga mando o sugo, sugo kini na Apostol San Pablo, nga aron mapahimutan ang Diyos, gikinahanglan na sa iyang simbahan maokini ang setup. So, gisunod kini o diha sa pagpahimamno kaniya ang mga kalalakinan na nahimong leaders sa simbahan. Sila mga maayong mga katawhan. Unya, inisgutan niya ang pagpili o mga elders. O labaw sa tanan ng kanyang mga elders, ang basihanan, murahan din sila ang bishop. Bishop, pinatawag na ito sa United Church nga sa kinatibukan siya ang tingatiman sa mga tumutuo. Aron masigurado nga ang pagtuon ligon diha kumaman sa Dios. O kung sa local church susama sa ato ang atong mga bishops, sila ang atong mga elders sa simbahan, sila ang atong mga kalalakian sa simbahan, mga amahan sa pagtuo. Ang mga qualifications na design adults sa atong mga elders, niingon si Apostol San Pablo, sila gikinahanglan nga una maabi-abihon sa mga bisita. Welcome in. Ikaduha, gusto mubuhat o maayo o makatimbang-timbang kung unsa ang maayo o hindi. Maayo yun sa discernment. Unya, matarong Diyos nun o makapugong sa iyang kaugalingon. Kaisunan, dinha ni anak upat ka ginahangyo ni Apostol San Pablo na kinaiya sa atong mga kalalakian sa simbahan ano kini ganituktukan o atong palaluan. Una na kinaiya sa atong mga church men, gikinahanglan maabi-abihon. Sa atong meeting sa church council, ang atong mga greeters, mga puro babae. Apat ang kinahanglan ni Ari na atong silang butangan o mga elders o mga kalalakian na sila ngayon naa sa entrance sa simbahan, unya muabi-abi sa kanan ng mga sulod o magagawas sa simbahan. Matal
ang pagkamaabi-abihon daghan o mga aspeto ng atong angay na ikonsideran. Una, ang pagkamaabi-abihon dili lamang sa outward na appearance. Nakalang sisiyak, smile, o nagaingon, dalilig, suod, may putag, sulod ka mo, o kukunsa man, part ka na. Kung labaw sa tanan ang pagkamaabi-abihon, anaakini sa sulod, sa kasing-kasing. Imo na kini nga ginakinabuhi, kaya makita niya sa imong kaugalingon o panimalay ang tinuod nga imong pagkamaabi-abihon. Ilan din na sa mga bisita. Kamu mga amahan o kaya mga anak na mababay, kung adunay mga bisita o itawo sa inyong panimalay, inyo pang ginaabi-abi kung maayon. Shout out sa mga amahan. Inyo ba silang ginakuhaan o pinuti o bitong mubahin sa tubangan sa sala? O gaingon na taga-asa mo ka doon? Ha? O sa may trabaho mo doon? Guys, pila na pa ka doon? Unsa may trabaho sa iyong mama o papa? Tung lulo pa na ako, patay na dito. Inahangal iya ang gabiyon ko noong pakaulon sa una pa lang sulod sa balay. O kinahangal ang sultan kagalong yung ahos. Aron masigurado na din dapat ang mauyar sa iyang anak. Inyo sa tanang ginahimo. Ang pagkamaabi-abihon, mao'y pagdawat kanila o ang una na inyong ipagutanan. Asa man mo doon na nasigma. Aron masigurado na to na sila anaa sa pagtuo. Dili po na to inyong niya, uy, lahat na yung simbahan doon, mas maayo pa. Undamo na natin eh. Ayaw. No? Ayaw. Gikinahanglan na imong masuta kanila ang usa at kinabuhi nga angay nga mahimong sumbanan sa katilipan. Asay ka kung unsa ka para mapinagawa ang mga amahan sa ilang mga anak. Pero sa karon na panahon, mura man ang yun o mga amahan. Kung nanamay na uyab ang inyong mga anak, kung ano may mahimok kay sa cellphone man lang sila ng uyabay, igo na lang pa makahimbalo, naka-status na sa Facebook in a relationship na. So wala na ilalim pa pabuhan ng amahan o ang inahan, kundi iyan kini gawin mo nito ang iyang anak. O apil ka na sa kinaiya ng ma-inaabi-abihon. Aron, gabiha ang iyang anak o ang membro sa panimalay o bisan kinsa man na bisita, katagaan niya sa kalipay o kalinaw sa atong Ginoo. Pagka ba abi-abihon. So salamat sa Diyos kaya ato mga UCN manita abi-abihon. Ikaduha ang kinaiya na amay kuptan ang ato mga UCN nagabuhan o maayon o labaw sa kanan maayon o timpang-timpang kung unsa ang maayon or dili matalo. Okay? So, ang amahan, ang atong mga kalatakinan, sila ang natatanaw, maayon kaya ni, unsa ka ha, mahitabo,
kung kani ang atong buhaton. This shows, ini nagapadaya, na ginatan-aw ni Apostol San Pablo ang kalig-on o kusog sa Dios nga naa sa mga kalalanginan. Ang usa ka kinaiya ka responsibilidad na angay ang kuptan sa mga kalalakian sa simbahan, ang ilang masikurado na ang lipon na pagtuo na ang nadawat gikan pa sa mga apostoles, mag-retain na kaukini o mapadayon aktod sa pagbalik sa anong Ginoong Hesukristo. Aron nga ang lipon na kinaiya, lipon na pagkumabarganan, makoy maghatag o lipon na pundasyon o labaw sa kanan, lipon na panaghiusan sa pag-alagad sa atong Diyos pinaagi sa inyong leadership. Mao nga kamo mamahimong lingkod o kagdunay yung wisdom sa inyong matakaugalingon if you do read and study the Bible. So, pangayon si Ed, maangkod o magpabilin ang kalingkod sa pagtuo diha sa dumaton, lingkod o madasigod na nagpanayon kung kamo nagpasa sa Biblia o nagtuon ni ini. It is a right thing, though, na kung mubasa ka mo o diha mutuon sa iyang ulo, implied na na siya mga kaisunan na what you speak is what you do. Kung unsay nasulti, mausap ang atong ginabuhat-buhat. Ginabuhat na ito. Lisod ba yung kaayo ang pagtipag-tipag kung punsa bagayon ang angay ng buhaton? And most of the time, kung ang atong pagtanaw sa kasakabutan, masagulan na galing sa atong pagbati, subjective na ang atong desisyon, apat kung ang nauna, itumbanan sa giya sa Espiritu Santo, kung ang gugma na kasakasikasi, ang atong gayon mahimo, desisyon, katunay na patas o maghatag o kaayuman ng atong sa kanan. Ikatlo, sila makapugong sa ilang kaugalingon. Pagsulod bitaw ni Yusikin. Ingon na isa, "O, saka!
buat kakiku sisi tidak punya kaki. Sebab itu di Indonesia siang kamu pun pray. Bagi anak dari Mas Dion, the best defense is offense. Oh dia ini yang kasih kok. Hepatah tidak sah, maka yang dia. Biro dah balik kita di nanti akhir. Kita karut dari kepada mohon kamu ya, ya Allah si Yusi dan. Kita nak membuka dan disini tak punya kaki. Mulilong na si Yusi. Unsa man ni buod ni pasabot na to ni dada naa kaninyo ang pagbati sa pagpugo dili dautan nga ingon mo hilabihari ka na imong papa murar na ito'y imong subo ang imong mama. That is a sign nga ikaw ipugo sa imong kaugalingon kaya kung tinudun lang sa lalaki sa iyang kusog, sa iyang kalagod, kung sa kahit may tabo kay babae. Aman sa dihang kusogod na pagyaro niya ako si babae, muhilom na si UCM kay siya na kasabot sa ulo pagpukong sa pagkalingon. Kaya nga itong naman ang bilki sa pagpukong sa kapulingon tungod kay nakakalinyo ang gugma sa atong ginoong sa Kristo. Amen ba, mga amahan? Amen. So, mauna, nga, ang pagpugong sa kaugalingon. Kamu, usahay, no, kita, mga UCM, usahay, makapugong. Makabunan ko sa inyong anak. Usahay, di na ito nabatayan, na sobra na itong kasuko, na bunanan na ito. Mura ba o kalitulang na nangit-ngit ang inyong pananaw o nabuhat ninyo ang iliamay mo aron tungod kahit alam ninyo na puno na mo sa kabugoy o sa pagkaguyado sa anak. Apan at imanaan na ito kini na sa bakat ni gayon ipagbilin gayon ang kinaiya na andan sa pagpugoy. Nausap ni mo buhato na sa kabutang. Baliki ang ikaduha ng punto na nagaingon, timbang-timbang na usap. At nandihan na sa kinaiyan na ito na puso sa Pablo kay Pito, kinahanglan ang piliyon ni mo makapugong sa iyang kaugalingon, ability or the courage or the strength to resist the temptation. Nga makapugong nga dilikayan ang lihok sa kaaway dili niya buhaton ang dagdag. And this finally will lead to our conclusion that the men of God are God fearing about God. Diyos nun o diha mahadlobon sa Diyos. Diha mahalungkod sa Diyos. Ang usa kaamahan, dugay na lang itong isulti, ang amahan mao'y nagalig sa pag-ampo sa karon. Ang amahan kanunay, bisag usa ka beses o sa kasimana, tawagon ang asawa o anak, mag-form o circle, mag-ampo ang amahan, Lord, ang itugyan kanimo ang among na si Mana, ang amahan na naa ang Diyos kaya pinabuhi sa kanunay naa ang pagtuo. Na human di mo na inyong Lord, I entrust everything unto thy hands. Siya at dunay na ay pagtuo o kapatid na sa iya mga buhaton sa ibog si Mana. Kaya naanariya, mga Yasod, ang pagtuo o kalipay kay ang Diyos nagauban gayon kaniya. Niining UCM sa din. Ato gayon ngayon katawahan sa Diyos. Mga anak, suportahin ninyo ang inyong amahan o kamo mabahimong inspiration aron na sila mas makukuha.
gihon pa sa buluhaton sa panimalay o sa simbahan. Mga asawa, suportahin ninyo ang inyong mga bana o padalhin na i-inspire sila sa pagkinabuhi ng mga tarong kay pinaagi ka ninyo. Sila magpalipan o maanak kanila ang confidence na sila makalahukay kay kamo ilang katapayay. Katawahan sa Diyos atong hinumduman na atong mga kalalakinan at duna usap sila'y mga kahuyagon. Apan kung kitang tanan magpinabangay. Kitang tanan manimusa sa pag-apo aron at dunay giya sa Espiritu Santo. Ang kalikon dili lamang sa usap amahan. Apan ang kalikon sa simbahan atong masinati kung kitang tanan na ipusa o naging duyo sa guban, bato sa kaaway, aron nga mahilumduman ang pahimangno ni Apostol San Pablo. I just would like to share this one quote, an experience na ako na sinati for this week. Na ay kauman ng pastor, nga ni Chuck, o miigod siya. Bye. Tanawa tayo ni. Iyang isente na ako ang Facebook na page, ang link sa pagbata, UCCP. Nagunauna tayo ko sa kahay motibo sa pag-send ni Nawa mo siya lagi chat sa ako, katulang yun. Ako siya gi-replyan o tinigod ko. Sa karoon kay yugto sa ako kinabuhi, ginan ako siya. Dili na kung gusto na ma-engage sa lagtugin kung kinsay maayo, kinsay tama. Ang ako na lamang karoon kinabuhan, ginan ako, pastor. Asa ka na himutan, asa ka na nalagad dihas, nga dapat umasahan ka na. Buhata na matinud-anon ang imong responsibilidad. Kay wala na panahon na angay usikan pinaagi sa paglagtugi kung kinsay tama kung kinsay mali. Kung dili buhata na matinud-anon ang tahas na dihatag sa Ginoo kanimo. Walay pagmata, walay pagtukaw kung unsa pa man ang grupo ang atong ikinahanglan. Isip mga pastors ang tinuod na commitment sa pagpangalagad. Walay kulor kung unsa man ng mga motibo. Halo kayo sa Ginoo, magkakaroon, wak pa siya ni reply. Muna ang tingon, as people of the church, mapastor man, mabishop man, ma UCM, ma CWA, ma CYF, ato kini, na responsibilidad ang pagka makabiyabingon, makapugong sa kaugalingon, mutimbang kung sa'yo maayon kung ang pagka-justo. Finally, ang panigamno, alam sa atong mga CYF. Adunay ko sa pamilya, sa eskwelahan, na din nakunta na kung asa ang address sa atong simbahan. Naan siya'y anak na nag-adubang ko medyo resolution na sitwasyon tungkol posibly sa depression. Kaya ang iyang anak advance kaayo, maayon, utukan.
o nakapasa sa design. Kaya dahil ang iyang campus na sa kapitan. Gusto man sa bata ay dream niya na masunod sa Philippine Science High School. Pero kailangan nito ang bata na siya ay na-experience na depression ay nahilayo for the first time sa iyang mga tinitanan. Kay Rizal Baya kayo sa design, no? Sila na dito do provided sa gobyerno talan kay advanced din kayo yung anak. Niingon naman yung bata, ni Chad, gahilang, ay walang go-go. So, kapamahan na yun, nag-adjust ng kanak o pumunsa, I wanna die. And then, diato siya sa opisina, niingon siya, Pastor, i-share niya yung problema, kay ako man ang nagkasala sa ilaha at itong yaman ninyo mo. Dinungol siya, dinungol siya pas kaniya ang problema. As HR, ako ilaha yung something niya. Let's pray. Kapalo na ako sekretary na dito na si sister, nahilog na sila. Di na na siya magpasunod kung may estudyante yung mga bisita. At nga na niya ang portalan, dito na siya na may ka-estudyante. Ayaw sa pagkonsina mo. Nag-apo, nahihila ang tao. Dito sa kanunay, nakakita ang tao matakagdaw sa sasbilahan, niingon na siya. Share naman na siya. Nakita ka rin niya. Wala ka wala sabi ko, ingon, pas, kanina ang update, pas, o dito, o dito. Nag-ingon siya, pas, asa kanina ang inyong ang simpahan. Nalipay ko, kay ingon siya, gusto na ako na ang ako anak na siya ay makauban ng mga youth. Nabaw mo yung mga youth sa simpahan. Mag-regay, ha? Ingon ako, ano? Nabay yung mga junior high, senior high, o sa nakundi yung mga junior high. So, ingon niya, gusto mo kung sa ako anak, anak na asay, ka-experya, kaya kay Inglesero, kaya kay anak kay Genius lagi. So, ingon siya. Mas information mo sa ito mga siwaya pa ano yung sa Dili Rapport, no? Kinakalan na niya na ay welcoming mga abiyon ng mga youth na feeling niya ba at is siya. Araw mo matabangan siya sa iyang struggle. O, ingon ko siya, Mauling, mapadulong na rin talaga yung society high school. Makakita ka ng kung saan ang Prince Philip na siguro na. O niya, inako, turn right. Pag abot nito, turn right. Makaali na rin ka na ay water reserve buha sa water district. Puno. Na may agihanan nila, na ay gay na ingon, no trespassing. O niya, diyan ako sulod pas. O diyan ako sulod. O na kayo ng spasing ng tahan. Ang mga membro o ang katawangan ni Anang Simbahan, alam nila ang no trespassing is welcome. So, ikaw ang sulod niya, nakita niyo mo ng no trespassing, you are welcome. Musulti lang po niyo pas. Sige, tarong Domingo, simba na baka, tarong today, ingon siya. Marahin lang kagulaan sa mga pastor kay susitipan sa sila. Ingon lang ako pa mga pastor kay sa ilang simbahan, ang pagulat simbahan. Silang talay kaya simbahan. So, ingon siya. Marahin lang ko dito nga dito lang sa limang simba kay para sa purpose ng anak. Medyo ay pakaibilog kaya nagsugod na pagingon ang anak niya. I don't wanna see people, I don't wanna talk to anybody, mga inanan. And then, itong Friday, naabtan ako, pag-park ako
persisilahan maupun yang mengakal. Selihulu saksian menimpas na yang sama na yang anak kaya itu sila sa psikologis para mampu sana dan treatment o tanah-tanah. Dihulu sako, how are you? Pas, okay, really pas. Ingat niya yang anak. Oh, let's say pastor. Do you know him? Do you remember him? Ikaw na isa, no, I can't remember him. Ikaw na yun na yung papa ba? Siya ang nagkasama-sama ni mama. Wala na yung muna kita ang picture. Siya, o niya, ikaw siya, when you were really younger, sige siya nagkanto dito sa simbahan, sa atong balay. Ay, nga na siya. Yung ismay ang bata, yan ako, bless me, pastor. Kung i-bless, po na yung bata. I feel really burdened, but challenge na niini na sitwasyon atong gamiton ang ability to comfort as makagabihon ng katawahan sa Diyos. Kaya diha makita na kita matinud-anon nga nakasunod o nagabuhat sa sugo sa atong Ginoo. Kaninyo mayos ni El sa atong pagkakataon niya sa closing hymn, atong ihatag ang biggest coin offering alam sa atong UCN celebration today. Gimana na itong tanan? Ang kalikon sa atong mga amahan ng UCN nakasalalay sa atong mga tinulanan ng pag-ampo, pagpangayo, ugiya sa Espiritu Santo. Maayong butang ang kalinaw ng